Brad, mangutana ko. Hmm. Unsay imong ikatambag sa ubang igsuon natong Katoliko nga imbitaron sa ubang sekta sa pag-apil sa ilang praise and worship o Bible study? Sa ikatambag, imbitaron o praise and worship. Hmm. Ang akong ikatambag, sister, sa mga igsuon nato mga Katoliko, labi na niadtong mga huyang pa sa pagtuo, nga magmatngon ayaw gyud mo pagdawat sa bisan unsang imbitasyon sa ubang mga sekta, kay mahiluan mo sa ilang bakak nga pagtulunan. Kay man ni sister, si San Pablo nagpahimangno kanato sa 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14. Mingon San Pablo, ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Ug sa 2 Juan kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11, busa kun may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulon-ana, ayaw siya dawata sa inyong balay, bisan gani pagtagad kaniya. Kay ang magtagad kaniya nagambit sa dautan niyang buhat. Ug atong basahon ang lain pang pahimangno ni San Pablo dinhi sa Tito kapitulo 3 bersikulo 10. Ingon dinhi, human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana dautan, ug ang iyang sala nagmatuod nga nasayop siya. Nga kun ato ning basahon diri sa laing version, dinhi nga version, giingon, kun may mopasiugdag mga sikta sa simbahan, pasidan-i siya sa makausa ug unya sa makaduha. Kung magpadayon siya, pahilayo niya. So kung magpadayon siya, pahilayo niya. Nasayod ka nga kining tawhana nasalaag ug makasasala, siya'y nagsilot sa kaugalingon. Kung nakabantay ka sa iyang giingon, nga akong ibasa diri nga, kung may mopasiugdag mga sikta sa simbahan. Ang pulong nga sikta nga gigamit ni San Pablo sama ra sa pulong nga irehes, kay imbis dawaton ang pagtuo sumala sa gitudlo sa simbahan, ang irehes buot mamili sa gituohang importante o nagustuhan. Piliun ra nila tong ilang nagustuhan. Gisalikway nila ang ubang mensahe, nibiya sa simbahan ug naghimog kaugalingong pundok uban sa ilang mga tinun-an. Mas gipalabi ang kaugalingong pangagpas kaysa pagtulun-an sa simbahan. Nawad-an siyag lawom nga pagsabot sa pagtuo, mibulag sa kahiusa ug gihukman ang kaugalingon, bisag gihuptan pa niya ang ubang bahin sa mensahe. Busa hinumdumi sister, ang hinumdumi ninyo mga igsuon nga si San Pablo nagpasidaan o nagpahimangno nga pahilayo niya. Nawa, human kapasidan sa makaduha, kung magpadayon siya, pahilayo niya nga nagpasiugdag mga sikta sa simbahan, kay kanang mga tawhana nasalaag og makasasala. Kay kana ilang pundok o simbahan nga gitukod, wala gyud nay pulos. Matud pa sa atong mabasa sa Salmo 127 bersikulo 1,
Nagiingon, gawas kun ang Ginoo mao'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kun ang Ginoo mao'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay niini. Muna wala gyoy pulos ng ilahang mga sikta, sister. Muna ang akong tubag sa imong pangutana, sister. Muna ang akong tambag sa mga igsuon natong mga Katoliko nga labi na gid tong huyang pas pagtuo nga imbitaron sa mga nagkailaing sikta. Timan ang giingon ni San Pablo 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 o 2 Juan kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11 o kining Tito kapitulo 3 bersikulo 10 nga pahilayo ni anang mga tao nga nagpasiugdag mga sikta. Kay kana sila nagpasalaag. Muna akong tubag, sister. Daghang salamat sa pangutana. Salamat kayo Brad sa imong pagtubag sa akong pangutana. Hinaot masabtan sa atong mga igsuon. God bless Brad. Salamat, sister. God bless po.